Okay gala maayo nga buntag, maayo na sab nga pagpaiguban sa ato nga programa Yamog sa Kabuntagon. Nintak na padayon na sab kita sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagpatalinghog nga mahimo kining giya, pagpadasig, pagpalig-on sa matag usa ka nato. Nga magamalahotayon kita sa pag-alagad mga higala. Taliwala sa mga pagsulay nga mag-abot sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Kini tagnaig sa mga higala sa gyapon nagalaom kita nga pahiluna duyog sa ato nga programa sulod sa usa ka takna alas 3:30 ngadto sa alas 4:30. Nini nga tagnaa Lunes to Biyernes no ang ato nga pagpaiguban sa Yamog sa Kabuntagon. Okay, sa ato nga mga pagpanimbaya o paghatag og pagtagad sa atong management and staff nini nga Nonglading Infinite Radio. Kay CEO Sir Jimson Z. Broma Mundido, ang atong General Manager COO, Ma'am Girlie Maglangit Mundido, ang atong Network Manager Sir Yunel Rodriguez, sa ato usab nga Station Manager, no? Din sa 90.1 Nonglading Infinite Radio, si Sir Nico Fernandez Casal, o nga tusab nga technician din si Sir John Lloyd Himang. Sir, mayong nga buntag da sa imo, sir. Labi na sa itong nag-hook up igala dito sa 100.1 ng Lading Infinite Radio sa San Franz, Agusan del Sur, kay Rooney 5. O sa ato usab nga technician, no? Dito kay Joel Ampit sa San Franz. So, labi na usab sa ato nga legal counsel, Attorney Baldomero Boy Baliling Fernandez, Attorney Ronel Inot, Attorney Arman Bindalian. So, maayo nga pagduyog o pagpamina usab sa ato nga programa nga nagasubaybay kanon sa matag buntag, no? Nga naka-tune in kanunay ang ilahang istasyon dinhi sa ato nga nag-iisang Nonglading Infinite Radio dinhi sa Butuan City 90.1 og dito sab sa San Franz, no? So sa tanan nga sayo kayo nga nagabangon alang sa pagpanikay-sikay, alang sa matag usa ka mga bulahaton, kumusta higala, labi na sa itong mga kaubanan dito sa Malapong nga to nga gipahigayon nga public rosy dito, no? Kauban na to atong mga evangelist, kay Evangelist Jetro Balmosina, kay Alfred E. Gloria, no? O usab kay Edward Salintes, no? Labi na kay Dab Palado, no? Atong grupo diha nga napahiluna mga higala sa Malapong. Kumusta na mo diha? Ninitak na siguro nag-relax pa kay mamukaw na usab to sila alang sa pamukaw sa sayong kabuntagon, no? So dito sa maong barangay. So, nag-uban ta dito makaigsunan sulod sa aduha na kasimana, no? Nga public effort mga kaigsunan. So, usab din sa itong mga kaubanan, nini nga istasyon, no? Kay Jasper, nag-relax pa po karon mga orasa, no? Kay kini mga orasa, mungod mga kaigsunan, murag mo pa ni pagsugod o pagpanikay-sikay alang ni adtong dunagyoy mga sayo nga mga lakaw, mga trabahoon, no? Kining orasa mga kaigsuunan. So ang katungay mga lakaw murag ga-relax pag karon mga orasa sab, no? Na matod pa nagpabugnaw-bugnaw pa karon sa sayong kabuntagon, no? So sa pagpadayon mga kaigsunan, ang ato nga programa sa dili pa nato patalinghugan ang pag-ampo una ato sa paminawan ng usa ka awit alang sa pagpamalandong ngadto sa atong labaw nga makagagahom. Awit nga naguluhan, Sumalig Ka Lamang. Sumalig ka lamang sa Diyos, kung malisod ang kinabuhi, dawop sa Diyos sa sadya, di pakyasod, patalinghugan ka sa pagbuhat, ikuyog siya.
Diyos. Kung mangit-ngit ang mga dalan, iampo lang sa Ginoo, danagan ka sa mga lakad mo. Pangayua ang kadasig sa paglakaw, kalaay mo mahanaw. Uban niya, sumalik ka lamang sa Diyos, bantayan ka tanang adlaw, tanang dapit di makuyaw. Panalangin sa pagbuhat, ibubunya, sumalik ka lamang sa Diyos. Ang pagsulay sa pagtuo, sige kining nakadudlot, di masamot, pagtuo mo mauyog. Apan hukdi ang saad niya sa kanunay, paglaong mula hutay, uban niya. Sumalik ka lamang sa Diyos, bantayan ka tanang adlaw, tanang dapit di makuyaw. Panalangin sa pagbuhat, ibubunya, sumalik ka lamang sa Diyos. Panalangin sa pagbuhat, ibubunya, sumalik ka lamang sa Diyos. Sa Okay, gala ko gidapit ang tanan sa pagduyog alang sa ato nga pag-ampo. Dalaygon mahimayaon nga Dios nga manamo nga nakasakitasan sa mga langit, Dios nga labing gamhanan, tagi ikaw sa mong kinabuhi. Ninintakdan ay kami nagkakalipay sa pagpasalamat nga na kanimo, sa kay gayon ikaw ni kapiguban kanamo. Taliwala sa pagpamahulay sa gabion, imo kami gipabangon ini sa iyong kabuntagon. Salamat o Dios sa imong proteksyon. Salamat sa imong paghatag na usab o lain na usab nga kinabuhi. Alang sa matag usa namo ka mga buluhaton aron sa pagdaig paghimaya nga na kanimo. Nagalaom kami magpadayon kami sa pagtuon sa mga pulong hatay kami sa lingin to nakaalam sa pagsabot nga mahimo kining giya pagtulunan sa matag usa kanamo. O ganagalaom usab kami o Dios sa langit to nakaalam ang mga batnan aron amo kining masabtan. Ang mga pulong nga among nga mapatalinghugan. Nagalaom kami dunggag dawata ang pag-ampo among salig itugyan ang tanan tungod lamang sa ngalan ni Kristo personal bugtong manluluwas. Amen. Okay, makaigsunan, ninintak na padayon ta lang sa pagtuon, no? Paghisgot na usab sa pulong sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan. Di natong gisgutan mga higala, no? Sa atong pagpaiguban, mahitungod sa atong gisugdan higala, ang pagtuon sumala pa sa Revelation 14, no? Mahitungod na kaigsuunan sa message sa three angels message, no? Mensahe sa tulo ka mga manulunda mo ni atong tun-an karon nga taas ni siya nga pagtuon mo na nga ato manggod ning gitawag og pisa-pisahon, no? Ato ang magud ni siyang sabton kay ngano man doon na siya gitawag og katuyuan nganong gisulat ni siya, no? Doon ay katuyuan nganong
ngano man nga na may mensahe ang tulo ka mga manulunda alang kanato mga higala, no? So muna nga ato ni siyang matun-an, no? Kaning giingon sa Revelation 14 nga dinhi patahigalan mahitungod nagisgot sa pagkahadlok sa Dios. Unang manulunda ang atong gisgutan kining pagkahadlok sa Dios. 14 versikulo 7 nga og sa makusog nga tingog siya nagaingon kahadlok kini niyo ang Dios ug ihatag kani ang himaya, no? Apan ang atong gisgutan karon dinhi pata sa pagkahadlok sa Dios, no? Nga naman makigsunan nga kinahanglan do naman tay kahadlok sa Dios. Kaya atong hinumduman ang pagkahadlok sa Dios, Proverbio 1:7, diha magsugod ang kaalam, no? Ang kaalam magsugod pinagi sa kahadlok, no? Nganong diha man magsugod ang kaalam mga kaigsuonan? Nganong diha man magsugod ang kaalam? Tungod kay diha man gud ta magsugod og pamalandong, diha ta magsugod og huna-huna, diha ta magsugod mga kaigsuonan, diserta mo padayon or mulihok mga kaigsuonan, diha na to mabalansi, no, ang atong buhaton. Kay naman tay pagbantay. Kaya ang paghadlok mga kaigsuonan, diha magsugod ang pag-amping, pagbantay, na 1:7 sa Proverbs, ang pagkahadlok ang yuba mo sinugdan sa kahibalo. Apan ang mga buang-buang nagatamay sa kaalam o pahimangno. Sa topa, ang pagkahadlok sa Dios mo'y sinugdanan sa kahibalo, no? Sinugdanan sa kahibalo ang pagkahadlok sa Dios. So muna nga pag mahadlok ta sa Dios, magyapon nagiingon sa Salmo 111 versikulo 1 nga ang pagkahadlok sa Dios sinugdan sa kaalam. Nganong gisinggit kini sa manulunda mga kaigsuonan nga kinahanglan magbaton kita og kahadlok tungod kay ang pagkahadlok sa Dios diha man ta magsugod og gitawag og bagamit sa atong kahibalo. Mabitang giingon sa Oseas 4:6, ginalaglag ko akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo, no? Sa to pa, kung wa tay kahibalo mga kaigsuonan, nagpasot wa tay kahadlok, no? Way kahadlok ba? No. So, ang resulta kay wala man tay kahadlok mga kaigsuonan, ang kahibalo wala nato ug wala tay tsansa nga makapangalagad sa Dios nga sakto nga subay sa iyahang kabubuton. Mayo nga buntag diha kay Mads Maribik, no? Cabridas Garciliano nga nagsudong karon, no? May buntag da sa imo Mads, sayo siguro ka nagtrabaho. Okay, sayo man nakapanikay-sikay, no? Daghay mga buluhaton. Okay mga kaigsuonan, no? So atong hinumduman, laglagon ta sa Dios kung wa tay kahibalo nga gamiton, no? Mubitaw ang Exodus 31:3, og gipuno ko siya sa espiritu sa Dios sa kaalam sa kahibalo sa tanang pamaagi sa buluhaton, no? Kay diha sa pagkahadlok sa Dios makaigsuonan, diha na to mahibaluan unsa ang kabalauran, unsa ang sugo sa Dios, no? Ato nang gisugdan kagabi mga kaigsuonan. Sumala pa sa Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 24, og si Jehova nagsugo kanimo sa pagbuhat niining tanang kabalauran og sa pagkahadlok kang Jehova nga atong Dios alang kanunay sa among kaayuhan, no? Sa to pa, aron nga maghatag siya og kinabuhi kanamo maingon karon. Sa to pa, diha sa pagkahadlok sa Dios, diha na to masubay ang kabalauran, mga guidelines nga unsay gusto sa Dios para sa matag usa kanato, no? Sa to pa, diha na to mahibaluan unsa ang kasuguan sa Dios, unsa ang sugo sa Dios, no? Unsa ang sugo nga gihatag. Okay, good morning sa ato ang maabtikon nga station manager, no? Sayo kayo sa ato ang stasyonan, no? Okay, mga kaigsuonan, Sir Nico Casal, no, may buntag di sa mo, sir. Okay, mga kaigsuonan, ato hinumduman, kanang kining pagkahadlok sa Dios, no? Pagkahadlok sa Dios. Diha magsugod ang atong kahibalo, unsa ang kabalauran, unsa ang sugo sa Dios, naman tay kahadlok kaniya, sumala po sa gipahayag sa balaan nga kasulatan. Ngano man,
Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 6, og bantayan mo ang mga sugo ni Hiyuba nga imong Dios sa paglakaw sa iyang mga dalan o sa pagkahadlok kaniya. Sa to pa, diha sa pagkahadlok sa Dios, diha ta magbantay sa sugo sa Dios. Kuni atong gisgutan kagabi no? Gabi magid akong pagdumdum aning buntag. No, wala pa manggoy adlaw, no. Atong gisgutan kagahapon sa buntag nga ang kasuguan gibahin sa duha ka bahin, no? Nga kining kasuguan nga gibahin sa duha ka bahin, diha na to mahibaluan kung doon na batay pagkahadlok sa Dios. Oh. Kaya atong gisgutan kahadloki ang Dios, no? Atong basahon makaigsunan na. Mateo Kapitulo 22, versikulo 37. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug unang sugo, no? Ang dako ug unang sugo mo ang paghigugma ngadto sa Dios. Okay. Og ang ikaduha, sulusamara nga mao kini. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nining duha ka mga sugo nagasukad ang kinatibuk ang kasuguan ug ang mga propeta. Sa to pa, dunay paghigugma sa Dios, doon na po'y paghigugma sa imong silingan, sa imong isikatawo. Na ang atong gisgutan mahitungod sa gugma sa Dios. So ang pangutana, unsa man ang sugo nga magpamatuod nga kita nahigugma sa Dios. Oh, kay naghisgot man ni siya kasuguan nga kung doon na tayo pagkahadlok sa Dios, kinahanglan bantayan na to ang iyang sugo. Mubitang gisinggit sa unang manulunda, kahadlukin ninyo ang Dios. Ang pangutana nga ang gisinggit kahadlukan man ang Dios, kay diha day sa pagkahadlok sa Dios, diha nato mahibaluan nga kita nagsunod ba o nagtuman ba sa kasuguan. No? Nanang pangutana, unsa man ang sugo nga iyaha sa Dios nga nagpamatuod nga kita nahadlok niya kung ato kining bantayan. Balik ta mga kaigsuonan, subay ta sa balaang kasulatan, sumala pa sa Exodus Kapitulo 20. No? Exodus Kapitulo 20, aton tanawon mga kaigsuonan, unsa man ang magpamatuod nga kita nahigugma ngadto sa Dios. Exodus Kapitulo 20, versikulo sugdo na to sa 1, kay aron nga mahibaluan na to kinsay gisuguan ni o kinsay gisulatan ani, no? Exodus Kapitulo 20, versikulo 1. Og ang Dios misulti niining tanan nga mga pulong nga nagaingon. Sa to pa ang Dios gyud mismo may nagsulti. Ako mo siyuba nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon, no? Sa to pagisultian ang mga Israelita nga naulipon didto sa Ehipto, gisulatan kini sa Dios, gisulat sa Dios ang gitawag nato og kasuguan nga naman mga kaigsuonan, kay sila gikan sa pagkaulipon. Gikan sa ilang pagkaulipon, gikan sa Ehipto, gikuha sila sa Dios. Pagkuha sa Dios ngadto kanila sa mga Israelita, iya dayong gibutangan og kasuguan. Gisulatan niya, no? Versikulo 3. Dili ka magbaton og laing nga mga Dios sa tubangan ko. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios. Ngano man mga kaigsuonan. Kaya itong hinumduman, ang mga Israelita sa unang panahon na ilalom sa kamot sa Ehiptohanon o ang mga Ehiptohanon mga kaigsuonan, dili tumutuo og Dios. No? Di ba to sila mutuo og Dios? No? Ngani si Paraon. Pag-adto ni Moses, kay gipailan niya nga dunay Dios nga nagsugo aron nga kuhaon ang iyang katawhan. Nasuko si Paraon. Ngano man? Kay matod pa niya, ako ang Dios. No? Sa to pa,
ang mga mga Israelhanon nga naulipon sa Ehiptohanon sa kamot ni Paraon, wala sila'y Dios nga gi-recognize nga Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga naa nini. Unsa man ang ilang mga kaigsunan, ang ilang Dios mga kaigsunan mao ang mga binuhat o mga minugna nining kalibutana, no? Mo hinungdan gitagaan sila instruction sa Dios nga dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Kay ang ilang trabaho di ay doon na sila yung mga Diyos nga gipangbatnan sa unang panahon. Muna ang instruction, dili ka magbaton og lain nga Diyos. Mo ni siya gitawag og gugma nato ngadto sa Dios. Sa to pa, kung nahigugma ta sa Dios, ang resulta, walay rason nga magbaton taglaing mga Dios mga kaigsuonan. Kaya nahigugma man ta sa Dios. O nahadlok man ta sa Dios. Mo man singgit sa unang manununda, kahadlokin ninyo ang Dios ug bantay ang iyang mga ang singgit sa manununda, kahadlokin ninyo ang Dios una de, no. Diha sa pagkahadlok sa Dios, gibasa nato nga ang pagkahadlok sa Dios diha day magsugod nga makaila ta ug magsunod ta sa kasuguan ug kabaluran sa Dios. So to pa ang sunod mga higala nga dili ta pabatunon sa Dios ni ana. Nialang kanimo dili ka magbuhat og bisan unsa nga larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, sa bisan unsang butang nga atoa sa itaas sa langit, kundi ni sa ilalom sa yuta, kung sa anaa sa tubig ilalom sa yuta. No, dili ka pabuhaton. Dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila. Ni mag-alagad kanila, kay ako mao si Yuba nga imong Dios, nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadaotan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikapito, ug sa ibabaw sa ikaupat na kaliwatan sa mga nagadumot kanako. Sa to pa kini nga bahin mga kaigsunan, kini nga pasidaan mahitungod sa mga Dios-Dios, no? Mahitungod sa mga Dios-Dios. Nga kung doon na tayo kahadlok sa Dios, ayaw na, no? Nga naman, ang Diyos mga kaigsuonan, sumala pa sa buhat 17, ang Diyos manggod, no, gipahayag niya din buhat 17 mga kaigsuonan. 17 versikulo 29, ingon siya, kay kaliwat manday kita sa Dios nan dili nato pagahuna-hunaon nga ang pagka-Dios nahisama sa bulawan o sa lapi o bato nga minugna sa kabatid ug sa paghanduraw sa tao. Kay kaliwat manday kita sa Dios. Once nga nag-recognize ta, iyata sa Dios, kaliwat ta sa Dios, kaliwatan ta, anak ta sa Dios. Ang resulta dili nato huna-hunaon nga ang pagka-Dios mga kaigsuonan nga mahimo lang minugna sa handuraw sa tao pinagi sa lapi, no, porma bato, minugna sa kabatid, no, kanang pagkamaayo sa tao mukulit ba. So mo na ilhanan nga nahigugma ka sa Dios kung wala ka ana, no, dili ka magbaton, no, sama ra gud na makagsuonan sa ato ang kahimtang. No, kung doon na kay asawa, ayaw na pangita paglaing asawa, kina na may imuha. Kung tinuod nga doon na kay kahadlok sa imong asawa, doon na kay gugma sa imong asawa, doon na kay pagbati nga tinud-anay nga to kaniya, ayaw na paghimo og mangita pakaglaing, no? Ngano man ang resulta na mga kaigsuonan, di gyud malipay imong asawa, no, imong bana di gyud malipay ngano man kay kabalo man ka nga nakigsaad ka ngadto kaniya, no? Doon na mo'y gipanumpaan. Diyon pangutan na unsay rason. Unsay rason mga higala. So munas ingon na pod ang Dios, kung tinuod nga nahigugma ta sa Dios, dili ta magbaton ni anang mga butanga. Ngano man mga kaigsuonan, tungod kay minsahe na, no? Muna giyon pasidaan na sa matag usa kanato nga kinahanglan atong sundon, no,
di ta maghimo sa atong kaugalingon kung naatay gipangbatnan nga mga larawan, no? Nga gi-recognize nato nga Dios, kana bang Dios, no? Kay sa una mo kong panahon makagsunan ang kahimtang manggod sa gitawag nato og mga katawhan sa unang panahon. Nailalo manggod sila sa kada batang mga Ehiptohanon, mga Israelahanon sa unang panahon. Ang ilang magong kahimtang sa mga Israelahanon, kung asa magod sila mapadulong, dali kay sila makonbinsi ba, no? Dali kayo sila madala, no? Unya makalimot sila nga naa sila'y Dios. Kung asa kay sila maadto nga nasod, pag ilan ng pildihon, unya ang resulta day mga nasod nga naay mga Dios, mailalom na yun sila didto. Unya ang mga Dios sa mga nasod nga gihimo sa unang panahon kay mga larawan man to, no, kanang giingon sa Jeremias 10 bersikulo 5. Sila sa okay, 10 bersikulo 3. Kay ang mga batasan sa mga katawhan kakawangan man, kay usa nagaputol og kahoy sa lasang nga kahoy sa lasang ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga may wasay, ilang gidayan-dayanan kini sa salapi o bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang o pakang aron kini dili mulihok. Mumanggod ni ang nahitabo sa mga tao sa unang panahon nga mahilig sila sa paghimo niini nga mga batasan o pagbaton og larawan mo ning kahimtang nila mo nang ang mga Israelita sa diha nga makaabot sila og mga lugar, ang resulta may mga punto nga mailalom sila sa batasan sa mga nasod, no? Mailalom sila sa ilahang mga pamaagi. Munang ang instruction sa Dios ayaw pagbuhat, no? 10 bersikulo 2 ingon sa dinhi. Mao kinang giingon ni Jehova, ayaw pagtuon sa batasan sa mga nasod o ayaw kalisangi ang ilang mga ayaw kalisang sa mga ilhanan sa langit, kaya mga nasod nangalisang kanila. No? Sa to pa, dili pasundugon sa mga batasan sa mga nasod, boto'y nahitabo nila sa unang panahon. Mo na nga sa ilang pagpanaw, gikan sa pagawas nila sa Egypt, giignan sila nga di mo magbaton og larawan nga linilok. Dili ninyo iyukbo ang inyong kaugalingon. Ngano man nahitabo manggod mga kaigsuonan, sa ilahang pagpanaw, hilabi na nga si Moses miadto sa bukid sa Sinai. No? Aron sa pagkuha sa napulo kasugo. Sa diha nga gikuha ni Moses ang napulo kasugo unsay gihimo sa mga Israelita kay wala naman sila Dios nga gialagaran, wala naman si Moses nga ilang gituuhan nga mo'y nagdala nila. Unsay ilang gihimo? Naghimo sila larawan nga baka. No? Naghimo sila larawan mga higala nga baka aron lang nga ilang ihimuon nga ilang simbahon. Motong pagnaog ni Moses gikan sa bukid, mo'y iyang nakita. Unya, mo'y gisulat sa Dios dito sa papan nga bato nga dili ka magbuhat og larawan nga linilok. Motong perting sukuan ni Moses mga higala. Pagtanaw niya sa mga katawhan, nga ang resulta, nagbato naman og larawan nga baka, iyang gibusdak ang napulo kasugo sa iyahang kapungot. No? Siyempre, pungot dito. Kaya nga naman, usap niya akong mga katawhan nga, nawala lang ko. Ang resulta, na naman po ilahang no? Nag-iingon nga, ang Diyos ba'y abughuan, no? Abughuan siya. Lahi ang pagpangabugho sa Diyos kay sa tao, no? Ang pagpangabugho sa Diyos, nahibalog yun siya. Muna nangabugho ang Diyos. Pero ang tao, lahi ang tao, kay lahi ang pagpangabugho sa tao, no? Unsa man ang iya sa tao, ang silos nga iyang gigamit sa tao is kanabang madudahon, nagduda ba, no? Nagsilos, nagduda. Pero ang Dios lahi dili magduda ang Dios. Ngano man kakita siya
nahibalo siya nga nagyo kay imong giilang nga Dios munang mga bughugid siya. So motoy nahitabo nga naa day sila gihimo sa unang panahon nga mga larawan. Nga unsa man nga mga larawan, mga minugda sa kabatid sa hunahuna sa tao, unya ila kining gidayan-dayanan, no? Nga unsa man ni sila, mga kahoy nga ilang gihimo sa unang panahon. Sumuna nga ang Dios naghatag instruksyon. Ang singgit sa unang manununda kahadloki ang Dios. So kung tinuod ta nga nahadlok sa Dios, dili ta magbaton og larawan nga linilok. Ang giingon dito sa bisan unsang dagway. No, sa bisan unsang dagway. No, dagway sa tao, mananap, no? Naas tubig, nasa yuta, nas langit, no, dili ta pabatonon. No, maningon ang Dios makaigsunan ato hinumduman ang Dios sa is kanunay na akong ning ipahibalo nga ang Dios is order. Dili sama sa tao nga peace and order. Ang Dios is order. Oh, nganong maingon ang Dios that's my order. Ngano man kay pag may order man god, military command na siya, no? Order, military command. That's my order. O be first before you complain, no? Tumana sa ayo sa pagsupak diha, no? Kuya kayo nang sa mga military command mga kaigsuonan. So, ang Dios is order. Kaya nga naman, Exodus, siya biyay ulos panggubatan. Tupadili basta-basta. Pag ingon sa Dios ayaw na pangitag daghang rason pa, no? Pag ingon sa Dios nga ayaw pagbaton og larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, wala na kay rason nga himuon pa. Ginoo, kuan man ni nani man no, ayaw pag rason, no? Kay dili gusto ang Dios ana. Pag mingon ang Dios ayaw, kung tinuod ka na higugman ako, ayaw pagbaton ana. No? Hilabi na nga related pa yun sa pagsimba, no? Kay pagsimba man na paingon, no? Diha sa pagsimba, handuraw sa tao, gimugna mga kaigsuonan. So, sa rason nga atong timan-an, dili yun ta malimot, nga gisulat na siya nga kasuguan, mahitungod sa mga larawan, tungod kay ang mga Israelita sa rason na ulipon lagi sila sa Ehiptohanon, sa taas nga mga katuigan, og nagkinabuhi na sila sa mga Egyptian, nga mga madyos-diyoson. Motong si Moses, sa day nagkuha sa papan nga bato, naa didto ang napulo sa napulo kasugo, naa didto gibutang pinakaunang sugo pagyud. Nganuman, kaysa pagnaog ni Moses, ang pinakaunang nakita niya, ang katawhan nagsimba og baka. Oh, perting bibuhan nila kay si Aaron, lagi po yung nagpormaan to kay nahadlok naman si Aaron nga. Wala naman si Moses, no? Wala na misimbahon. O, grabe po sila pagtuo, no? Di po basta-basta nga pagtuo mga kaigsuonan. Oh, muna makanasab ko nga naapod sila pagtuo nga ilang gibatnan. Kaya nga naman dili basta-basta bubutang lang ka ana mga butanga nga walay kinabuhi. Nga naman sa pagbaton o kinabuhi anang bato man na, kahoy man na. Pero nganong ilang gihimo nga ila pa yung gisimba, no? Munang nainasod karon mga kaigsuonan nga ang ilang baka dito ilagi nang ginapasidunggan, no? Ilang gidayan-dayanan, mga baka dito sa ilaha, ilang kuan tungod kay siguro nakabasa sila sa balaang kasulatan sa Exodus nga gihimo na ni Moses sa unang panahon, ni Moses gihimo na ni Aaron kay gisimba sa mga tao. Ang nakanindot unta kay na sila effort gihimo sa pagsimba, pero ang problema lang kay ang effort nga ilang gihimo dili man pod ang para sa Dios, para man pod sa lahi nga Dios, di ba? Oh. Sumuna nga ang instruction sa balaang kasulatan, kinahanglan dili magbaton, no? Sa to pa dili maghimo, dili magbuhat. O ngano man, mo nagingon nga ayaw nagsupak. Pag ingon og dili gyud nato buhaton, no? Pag og buhata, ingon na ang Dios mga kaigsuonan. Sama ba ni kisa man ni
Hunas. Pag-ingon sa Dios nga adto kag Ninibe, wala na daghang reklamo pa. Ingon siguro nahadlok si Hunas sumala pa sa kasaysayan, nitipas man siya. No? Wa man siya matog Ninibe, madtom si Tarsis noon, misibat man si Hunas. Oh. Ni rason. Doon sa nahitabo, di gibagyo ang iyang pagbiyahe. Nangalabay hinoon tong mga butang. Oh. Doon sa nahitabo, nahimo tong collateral damage. Niya, nabalik pa to, wala na. Nga naman, kay pag ang Dios mo ingon nga buhata, yun, ayaw pagsupaka. Kay pag doon nagali supak, madamay ang mga tao mga kaigsunan. Kay mahimo tang collateral damage. Oh. Pag ingon sa Dios kang Moses, okay, kuha ang mga tao dito sa Egypt. Reklamo si Moses. Reklamo ba sa Dios? Pero, why nahimo si Moses? Nga naman, order na. Adtua dito. Ingon si Moses, di mo kabalo mo sulti. Di ko matod pa dili. Siya master sa pagpamaba. Di tagaan sa instruction sa Dios. No? So, ang Diyos, mga kaigsunan, order ang Diyos. Order. Managing ito, order ang Diyos. Pag ingon sa Diyos nga dili, ayaw na pagsupak. Kanang murason pag yung tao, wala, na dili na pwede sa Ginoo. Kaya nga naman, nahitabo gyapon na sa unang panahon, no? Ang order sa Diyos, sumala pa sa balaang kasulatan, no? Order sa Diyos, nga iyang gihatag sa mga nasod sa unang panahon, no? Unsa may order sa Dios nini, kaning gikan sa Deuteronomy City. Atong tanawon niya. O sugod ta sa uno, sa diha nga siyo ba nga imong Dios magapasulod kanimo sa yuta nga imong pag-adtuon sa pagpanag-iya niini og sa pagpahawa sa daghan nga mga nasod gikan sa imong atubangan sa Hitihanon, sa Jerisihanon, sa Amorihanon, og sa Kanaanon, og sa Persyanon, og sa Hitihanon, og sa Jebusihanon, ang 7 ka mga nasod nga labing dagko og labing kusgan kay kaninyo. Og siyo ba nga Dios nga sa diya nga siyo ba nga imong Dios nagatugyan kanila sa atubangan nimo sa pagapatyon mo sila, unya pagalaglagon mo gayud sila, dili ka magbaton og pakigsaad uban kanila, dili ka usab magpakita og kaluoy kanila. Unsay order sa Dios ani? Pag sulti sa Dios nga musulod man mog nasod, mga dagkong nasod nga dagko pa sa inyo ha, kinahanglan nga pag-abot dito patyon ninyo sila, no? Unsay yon, dili ka magbaton og kaluoy. No, grabe ang Dios mga kaigsunan. Kung natong tanahon, di ba? Pag-ingon sa Dios nga ayaw yun. Pag-ingon sa Dios nga dili yun. Pag-ingon sa Dios patya yun. Muna sa unang panahon, no? Kay order man ang Dios. Og dili ka magbuhat og mga pagminyo uban kanila, dili ka maghatag sa mga anak nga babae sa iyang mga anak nga lalaki, dili ka usab magakuha sa iyang mga anak nga babae nga alang sa imong anak nga lalaki. Kinahanglan nga laglagon inan ang Dios. Munang ang sugo sa Dios, dili ka magbuhat, ayaw na pangitag rason nga kuan man gud Ginoo, ayaw na ngano man ingon ang Dios, dili ka magbuhat og larawan. So, pag ingon og dili na ka mga tarungan pa, kay ina naman ng Diyos. Nya kay nahitabo mga kaisunan, sama sa order sa Diyos. Pag ingon sa Diyos nga pag-abot ninyo ang nasura, inyong patyon, kay sila mga mupuli ang mga Israelahanon. Pero unsa may nahitabo, nibati man sila kaluoy. Wala man nila patya mga kaisunan. Kay niabot ang panahon ba nga laluoy sila, panahon kang Huswi. Kato, sugo to dito pa to kang Moses, kaning Deuteronomio Kapitulo 7, panahon pa ni kang Moses, pasidaan pa ni sa ilaha, nga sidang moabot mo ng nasura, kinahanglan inyong nanaon ang inyong pagabuhaton. Pero pag abot sa panahon mga kaigsuonan, kay nibati naman sila og kaluoy.
Kaya di basta-basta ang Dios di mga kaigsuonan, no? No. Kaya naman, dili gusto ang Dios masagulan ang iyang katauhan. Pag-abot sa kang Josue, sumala pa sa maghuhukom, ang nituman mga kaigsuonan kay si Kuan Raman, si Huda, si Simeon o si Caleb, sila raman ang nituman nga gipamatay gyud nila ang mga tao nga ilang maabtan nga mga nasod. Pero the rest mga kaigsuonan, wala naman nila patya. Pero wala po sila ikonsinti sa Dios, no? Wala sila konsintiha. Unsa may nahitabo, ang gibuhat sa Dios sa ilaha, gitugyan hinoon sila o sumala pa sa maghukom kapitulo 2, nahimo silang tunok sa ilang kiliran. Dito nagsugod nga doon na nadayo consequences. Consequence na dayon ang mahitabo. Pag ingon sa Dios nga dili, pag imo na siya supakon, dili po ka supakon sa Dios. Uyunan po ka sa Dios sa imong gihuna-huna. Pero ang problema, kay doon na kay consequence nga buhaton. Bugti ba sa imong pagsupak sa Dios? So, pag ingon sa Dios nga dili ka magbaton og larawan, wala na kay rason, dili na ta pwede mangrason pa. No? Sa ato mga simbahan nga atong gihimo, pag ingon sa dili ka magbaton og larawan nga sa bisan unsang butang, na dili mo iyokbo imong kaugalingon kanila, nya mayokbuan man gyud nato na siya. No? Labi nagnasa tong simbahan. So ang resulta mga kaigsunan, giyon sa nato pag-prove nga kita nahadlok sa Dios, pag ingon sa Dios og dili unya atong gisupak. No? Pero pag ingon sa Dios nga buhata, wala kay mahimo. Di pag ingon sa Dios kang Moses nga, Moses pagbuhat og kerubin. Oh. Kaya naman adto ako makigistorya kanimo. Di nagbuhat po si Moses o kerubin. Pero the rest ato, wala na ilaing larawan nga gihimo si Moses. Kaya naman, ang nag-instruction sa Diyos, kerubin mo tong tua sa papan sa pakigsaad gibutang. No? Mora po to, wala na gihimo si Moses. Nga naman mga kaigsuonan, tungod kay order lagi sa Diyos. Ingon ana ang Diyos. No? Ingon ana ang Diyos. Dili pwede nga maghimo tag atong kaugalingon unya ato dayong ipatuo sa Dios nang Dios na hinoon mo atong di na hinoon sa Dios ani kay kita na may nagbuot, no? Kita na may naghimo sa atong gusto niya. Mubita na sa unang panahon kay mo magini ilang hilig, no? Mo man ilahang trabaho sa unang panahon nga mudangop dayon sila kay ngano man makaisunan nabilong man ni sa mga diwatahan nga mga pagtuon sa unang panahon. No? Nga doon na sila paghalad, ihalad nila ang ilang mga anak. Dito, sumala pa sa Deuteronomio 18. Ingon anak mga kaigsuonan, no? Nga na sila mga tulumanon nga ilang paghahimuon. Sa to pa, nagpasabot, duha na ang atong, kung maghimo ta mga kaigsuonan sama sa gihimo sa mga nasod sa unang panahon nga ilang gisudlan, ang resulta mga kaigsuonan, naman po sila kabalauran. No, example, sa mga atua karon mga Diyos nga iya sa mga diwatahan. Mingon dayon nga, magkuha kag kuan ha, puti nga manok, magdakag kuan, sana 7 ka kandila, o sa mga mga tulumanon diha, di ba? Dito man nagipahinungod sa ilang Diyos. O, di ba? Gipahinungod ba na sa Diyos? Yung man na instruction ang Diyos nato ana nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, sa tanan nga naani ini. So naa sila ilahang tulumanon. Nya duha na tulumanon nga atong sundon kung muhibubaton pataglarawan man kay sunon nga nilok ni iyokbo atong kagalingon kanila kay naman po sila ilang tulumanon. Na tulumanon nga iya sa Dios, napoy tulumanon nga iya sa tao. Di dubli na ang atong mahimo ana. Muna ang balang kasulatan, pag ingon sa balang kasulatan, dili ka magbaton og lain nga linilok. Sa bisan unsan dagway, dili mo yok mo kagalingon kanila, di ba? So, sa to pa, instruction na sa Dios. Buhato nato na makaigsuonan. No. Manag-ingon nga, tinuod ta nga nahadlok sa Dios kung ato nang gibuhat. Nga atong gilikayan. Pero kung naghimo ta, dili ma-prove nga nahadlok ta sa Dios makaigsuonan. No, dili nato ma-prove nga nahadlok ta niya. Nga naman sa pagkahadlok na to sa iya nga pag-ingon niya dili na may ato asab, no? Nya ato hinumduman kining
Dios daghan biya ni nga bahin makaigsunan, no? Atong gisgutan makaigsunan na mo nang taas kayo ang message about sa three angels message nga naman sa rason nga gipisa-pisa ug ato pud ning pisa-pisahon mga kaigsuonan. Matud pa himay-himayon pud nato ni pag-ayo nga niya pata sa gitawag og pagkahadlok nga magbase di ay ang tinuod nga nahadlok sa Dios kung nagbaton og nagtuman ta sa kasuguan. Sa duha ka bahin niya kasuguan, unang bahin mahitungod sa atong gugma ngadto sa Dios. Pag-ingon sa Dios, dili ka magbuhat, dili ka magbaton. No? Daho kayo siya nga gitawag og responsibilidad nato mga kaigsuonan, no? Sumala sa gisulti, minugna raman sila sa kabatid sa hunahuna sa tao mga higala, no? Hunahuna handuraw sa tao mga higala. So minugna raman sila. So ang resulta, mahimong kawang ng pangutana unsaon man pagtabang sa Dios ana. Ano man nga di man na sila makatabang nato. No, hunahuna raman ang natabangan ta nila. Ang tinuod nga nagtabang nato ang Dios, dili na sila. No? Ngano man nastuod sa kahoy, ang sa bato, mo man ginahimo nila sa unang panahon god, no? Mga kalibutanon nga kanang mga pamaagi, no? So sa ato mga kaigsuonan, managingon din sa tuang pagtuon, wala kita magsupak kung nagbaton ta ana. Sa ako ang aside, sumala pa sa akong kanon ang ginapasabot. Dili na ko katungod sa pagsupak, kung dili sa pagpasabot lang. No, mingon nga, Pastor, naarabi mi ana, imo man ang katungod, imuha man na, no? Nana sa imuha ng katungod. Ikaw po'y nagasto, ikaw nagpalit, imo na, wala ko'y labot. Ana, ang punto lang nato din makaigsunan, kung unsay naa sa Biblia, mula atong gipasabot, no? Mura atong gi-explain ba? May gi-emphasize nato. Ngayon anang Dios, kung tinuod nga doon natay kahadlok niya. No. Pero guwa tay kahadlok makaigsunan, grabe ta mang rason. Muradago na sa mga anak. Ang anak, timan mga kaigsuonan nga, walay kahadlok siyang ginikanan. Abti kay na mo tubag-tubag. No? Abti kay mo tubag-tubag mga kaigsuonan. Di, kay nga naman, wa man lagi kahadlok, no? Munang ang unsay instruction sa Dios sumala pa sa Roma. Roma atong tanawon makaigsunan na. Nga iyang gi-emphasize, gipasabot sa matag usa ka nato. Unsa atong rule? Roma kapitulo 9 bersikulo 19. Muingon ikaw kanako nan nganong mobasol pa man lagi siya. Kinsa may arang makababag sa iyahang pagbuot, no? Wa may makababag sa pagbuot sa Dios. Apan kinsa ka man ikaw nga tao nga makatubag-tubag sa Dios. Imong tubag-tubagon ang Dios makaigsunan, wala, dili na pwede. Pag-ingon sa Dios og dili, ayaw gyud buhata. Pag-ingon sa Dios buhata gyud. Kaya nga naman instruction na sa Dios. Ang ingon din ni kinsa ka man o tao nga makatubag-tubag sa Dios. Ang hinulma magaingon ba sa iyang maghuhulma, nganong giingon mo man ako niini pagbuhat, no? Sa to pa mureklamo ka sa Dios, dili na. Mo na instruction sa Dios sa matag usa. Kung tinuod ta nga dunay pagkahadlok sa Dios, buhaton nato ang gusto sa Dios. Katong gitawag og kasuguan nga yang giimpasay sa matag usa kanato nga kinahanglan nga ato nga ampingan ang tinuod na itong pagkahadlok sa Dios. Kung nahadlok ta sa Dios, di ta magtubag-tubag sa Dios. Sumala pa sa Roma. Kinsa ka man nga magtubag-tubag niya. Wala, wagi tayo mahimo mga kaigsuonan. No? Muna nga binuhat ramang guta sa Dios. No? Mubitong gitagaan tagbalaang kasulatan. Dunay Dios, dunay balaang kasulatan. Unsay rason, kay para kining balaang kasulatan, dinhita matudluan o dinhita mapahibalo, dinhita maghihan kung unsay gusto sa Dios, no? Pero unsay atong gusto ato pud nang katungod, no? Katungod nato na mga kaigsuonan, no? So ang gipasize dinhi sumala sa atong gipasabot sa Exodus 20 sa mabasa sa balang kasulatan, pag-ingon sa Dios, kung tinuod ta nga nahigugma kaniya, no?
dili ta magbaton og larawan. Ngano man kay siya abughoan, no? Siluso dayon Dios. Manilo siya. No, magsilo siya kung ato nang buhaton nga mga buluhaton. Muna nga dili ta magbaton, no? Likay ta og unsa man gyoy gusto nga ipabuhat sa Dios sa matag usa kanato. Kay makaigsunan ang atong oras sa nindot iduyog og ipadayon sa unahan apan limitado ta sa atong nga pagpaiguban. So salamat kayo sa panahon. Higayon nga atong pamalandong ang pulong sa Dios aron nga mahimo kini nga giya sa matag usa kanato nga dili ta malayo sa Dios atong pag-alagad ngadto kaniya. Okay, usa ka awit akong ipabati nga na kaninyo awit nga naguluhan. Igsuon balik na. Kung si Jesus mubalik na ningtak na andam na baka kita kamututok og musugat kaniya kung anak ka pa sa kalibutan nga nagalunang sa kasalanan hinulsuli og iyai ang tanan kadautan balik na igsoon ang Kristo balik na igsoon po karon alagad na kung kita preparado na sa pagbalik ni Jesus hanggang nagayuta sa puamon ta sa panganod pagsugat niya ug atuon niyang dawaton ang ginaganan nga kinamuhing ngayon ug dadon ta sa gingharian nga wa nay kamatayon balik na igsoon po kang Kristo balik na igsoon po karon alagad na balik na igsoon po kang Kristo balik na Ang gidapit ang tanan sa pagduyog alang sa ato nga pagampo. Dalaygon mahimayaon nga Dios nga manamo nga nakasakitasan sa mga langit. Dios nga labing gamahanan tagi ikaw sa among kinabuhi. Ani kami ni kalipay kapasalamat sa iyong padayon na usab nga mga pagtuon sa iyong pulong. Salamat sa iyong pagiya, salamat sa kalam nga among nabatnan. Pasaylo alamang kami din kami napakyas sa pulong man sa buhat sa una na aron ang pagampo dili may mong kawang. Takos ikaw magadawat nini. Ug amo kining itugyan ang tanan nga ang proteksyon ang mabatan ni adlaw sa matag usa namo ka mga buluhaton. Among itugyan kini nga kanimo amo kining gilao man usab nga madawat ang mga hangyo nga dili makawang. Tungod lamang sa ngalan ni Kristong personal bugtong manluluwas. Amen. Okay, makaigsunan, wala na tayong oras pa lang sa pagpadayon sa unahan. Dini sa atong pagpaiguban sa atong programa. Basta sa ngalan na lang sa ato kinatibok ang management and staff na nga istasyon, atong CEO Sir Jimson J. Bruma Mundido, General Manager Ma'am Girly Maglangit Mundido, Network Manager Sir Yunel Rodriguez, ang atong Station Manager sa 90.1 ng Lading Infant Radio Butuan, Sir Nico Fernandez Casal, usab dito sa 100.1 sa Lading Infant Radio sa San Francisco, Agusan del Sur, Ronel 5 sa atong Legal Counsel, Attorney Baldomero Boyd Baliling Fernandez, Attorney Ronil Inot, Attorney Arman Bindalian. Basta ko nagalaom nga sa gyapon duyugtan sa itong pagpaiguban hangtod sa sunod nga higayon sa matag buntag alas 3:30 hangtod sa alas 4:30 sa sayong kabuntagon. Basta kini si Pastor Nel magaingon nga na kaninyo, ang grasya panalangin sa Dios atong mabatnan sa matag karon ug unya pag-ayo-ayo amping ampo kanunay. The words of God can make you happy and faithful. Stay tuned and stay with God.